presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama, kinigapong inyong Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mag-iksunan mga kasama, awhagong ko kamong gamugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Digoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ato magtatampo si Digoy. Kini akong problema bahinas kung sa ampot kung natural bigyan niya. Kada mga saba ba, kalit lang niya, way, nungdan. Pero aron yung masabtan ako sugilano ning akong asawa, no? Inaniyaw na ko pagsugod ang tanan, ha? Babe, Pedro, kanta-kanta, tabay, mingaw ko atong kanta nga, bugnaw ang lasang, mabugnaw ang lasang ba, di ba? Mabugnaw ang lasang, kana, mabugnaw ang lasang. Larga. Mabugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Nalala ko to. It's Tatay Punso eh. Tatay Punso. Lakaw lang. Tay! Digoy, ayaw palapig paandali mong asawa, oy. Laki ka. Ikaw ba, oy, padri di pamilya. Tatay, sabi ko. Pida ako pinabana na mong asawa, eh. Way siguro pulo sa na pustiso po niyan. Tay. Kas Digoy, Tay Punso? Ay, day. Ikaw na, day niya. Wa, day. Ano taon? Nakita ta mo nga mga seryoso kay mo magsulti. Sabay ka pa nagsultihan day ninyo, tay. Ay, wa, day, oy, wa. Pagsulti sinuod, tay. Mintras wa pa ko masok ko. Di ba dong? Wa, Day. Adi ay, inyo lang lagi hapong paggibuang, ha? Day. Dusay nga, Delia. Inyo gid ang polbuhon ng akong kaspa, ha? Inyo gid akong pasukon. Wata ko niyo diha. Tarawa, tay. Patay ng tani ron. Sige ko na, tay. Hilom, gano'n ko daw ako may mong basolon. Sasabang ko kay kastandan ko. Hilom na, Digoy, oy. Mitabang ra ko kay tanaw na ko ni mo mura kag manok wag iaktay. Sakti lang ko, bitay. Sakti lang ko. May alilab ti among kinabuhi ko. Wa bitaw ko magpasagad unta pero di mong good malalima magsige na lang kang ingon ana. Simba ko ba unsa ka diha, ha? Pasagdan talang da ikas. Anaon ka sa imong asawa. Apil sa amo ang At ako problema. manggod. Hey, bida. Pauli sa to, Digoy. Biyain mo asawa. Kinsa biyaan, tay Punso? Ay, patay. Kinsa biyaan? Ako? Tubag gatay. Biyaan ko si mong anak. Dili day, oy. Kabuutan ni mo, ha? Butan niya kaya. Sabay lang Ida. ba? Darbag suntang. Kaya na ako buwa kabughang tao, eh. Ay, Mamugha ka, day. Kami na lang. Wa na tayo para sugnon. Pagtarong ko sa inyong pagkatao, ha? Tingalig ka mura kong isugnod ron. Ha? Digoy, day. paglungag dito. Lawgi itong mga baboy, ha? Kapoy, yun yan, wow, mga ayaw. Uy. Pita. Hilom lang tayo, hilom lang tayo.
Dili ni mahimo di koy. Dili magsilbi mo ni klases asawa ni Pete. Ugul, magkakadibanan mo, asawa ako na. Sa dilate, mabuto ang panahon nga, basol rin na siya siyang gibuhat. Mabot ang panahon dahil nga, musukol lang dinugdaw. Ay ka na. Armade na. Maunay akong gipaabot. Ang tinuod, naluoy kay kus kong tatay taon, tungol lagi taon kay murag dinawdaog mga kus kong asawa, taon maldita mga kina kong asawa. Tanan mo mga silingan, hadlo ko na niya. Unya? Digoy, miniwang lagi ka do. Nimembro na ko ni Leonard nang. Siguro Leonard ba? Uy. Nag-diet ko, anong siling? Pagtsur, oy. Kakusog na mong mulamoy, mag-diet ka. Ay, kawabe ni mo'y angay nga mag-diet, digoy. Dako, kay kaglamoy ko. Balikon, gitan ni mo tawag kaon. Balikon man ni mo dako kog lamoy ng bida. Baya ni mo, digoy. Natural na. Maubitang nahibong ko, nga dako man ta kaglamoy, pero nga nung naniwang man ka. So ba diyan na, sige, magkabalik-balik na. Dako lamoy, o ay gusto ni mo ka nang, di na ako kamaong mo lamoy. Ay, di ba? Mangutana lang ba? Nga nung miniwang man ka. Tungod is problema nang. O, kana. Munay gipaabot na kung gustong tubag. Oh. Dili kay muingon ka nga, nag-diet manggog ko. Wala, padoon na sa nas. Agad tao, angay ni mong muingon Wala. nga. Miniwang ka kay nag-diet. Padoon na sa nas na kog lamoy ron. Tanaon ron. Ay, dili, ay. Ang tinuod, maog yun ay akong gustong madungog. Kay, imposible manggod kayo. Kadako ni maglamoy. Nasad, bidas, balik-balik ka na. Ay, baya ni mo. Pasayloa lang ko, digoy. Ha? Nakakita magugugod sa kamatuuran. Ang kuan, kining unsa man kamatuuran na imong kitaan, be? Nga ang nakapaniwang nimo. Ang konsumisyon sa imong asawa. Saktin lang na tao ng saludoy. Bida, saon na sawa man na nako, mahal man na nako. Pero di sana maayo, digoy, ay. Sige, maayo na. Nga ingon ana lang ba? Banago ka. Siyempre mahalon ka, bida. Ako pa'y asawa ni mo, digoy. Medyo ta ka magmahay. Sorry ng saludoy, porbida. Lagi. Ayaw lalain ang pagsabot. Kay kining ako, real talk man eh. Real talk na. Sa nakita agad na mo, nga kanang gibuhat si mong asawa, murag, dili man na makatarunganon kaayo. Magtiayon gud mo, banag asawa, dapat magminalay, dili kay magsininghagay. Maluusad taon mi, nga magtanaw og maminaw, ha? Nga, banghagan lang ka, bisag dakan tao, balikasun ka, usay lang paruhon pa ka. Ako, ano man na, ng salud, pagmahal mo na. Pagmahal si mong mata. Akong banaw agad na, katilaw na kong singhag, nga kanang mag-away mi. Magunsar mo na mag-away mo na. Magpinikatay ra. Awas mo ninyo ko. Kung anak may mag-away. Magkatilaw lang siya banghag na ko kung magdog na mi. What? Ano man ang? Kay dili man mo barog ang iyaha. Di akong singhagan. Bungo sa ito'y. Kuya, wag na lang. Oo, taon. Pero pinangga tong banan ako Sa buhi pa to. Kay patay naman to. Wala ko'y banghagan. O niya, kinamas ng sino yung usbing ng tao, no paramdam na nimo, nunguyab ka na nimo. Ayaw ng tawahan na. Ano man? Ay, magbuntagay na lang kog banghagan na. Daigong gahi. Katawa man ka. Mapagaw na lang tawana. Ay, napagaw ka na? Napagaw ka? Napagaw lang ko, anak. Munang ako ng ilisdan. Ha? Mau ba? Manya, kita kag nga iilis mo. Naunta, pero buta man. Kita mo rin, ha? Kakita man, pero buta. Ay, yawa ko na makakita, pero buta. Unsa? Unsa kung kita buwan na nga, kita, pero buta? Ay, naaragot siya sa akong atubangan. Makakita man na siya, pero wagud makakita sa akong kaanyag nga naana sa iyang atubangan. Lingilingaw ko ba? Kikita mo na.
Parehas siya ni Mugnaong. Mumungo sa ito, ipagkakidot. Arin ako na, koy! Ay, balik ko! Balik dire! Digoy! Di naman saka. Oh. Nganong karon ka pakita na ko? Dira raman ko sa atong silingan. Dira lagi. Ano man, nakay panguyaban na itong silingan? Nataka. Sinto mo ng istoryaha taon. Ay, ngano ko taon? Hingna lang bitaw, sakpan talang ka daw. Nung sa taon ka taon dilyaw eh. Basi gimingaw ko nagkulata di guya ka. Oh. Sulti lang. Litsi ka na. Bito, gimingaw ko taon. Paita na ng gimingaw eh. Naun sa mataon ka. Mingaon nga no, mingaon mo kukulata ko no. Hoy, tubang din ako. Lakaw, minuon ka. Tay. Ay, maulay akong giingon ni mo. Yawan ko ni mo tayo. Oy, bisag dugay kay akong reaksyon no. Dugay kay ko. Ay, ayaw lagi paandir anang imong asawa. Ha? Patilawa na. Tay. Patilawa. Banagog ka. Tay, purso. Saway ko no, ha? Ikay kulata niya. Purso, tay. Saway, kulata, ha? Ha? Akadungo ka ba? Kinsay ko natahon, tay. Hala. Kulata, tay. Kuanday, kining... Kinsay ko natahon. Kana ba mga tao nagbugal-bugal diha? Ako ipakulata niya. Kinsa man? Takot kulata na, kinsa tay? Sulti ko kinsa na, kay kulatahon ko na. Kulatahon ko na sa tugas adlaw. Sulti, Kinsa tay. tay, Ponso? Ina lang ko kinsa niya na. Kay ako rin ang kuna na. Pida. Dugaya na raban akong wa makakulatag tao. Bisag ikuwang pa na. Ay, nagay ko dire. Aray sa ko nga re ha. Daday, asa bang kaday? Ngita kong tinig basay. Kaiso ba ni mong asawa ni ko? Karoon ba ka na? Malita kay na. Ay, murag ipatapsingan ko da. Tapsingan? Ngano nga tay? Ngon manggod siya, bisag tiguang pang iyang kulatahon. Ako pa, bisag ako, pwede niyang kulatahon. Ligoon pa magagustok tay. Pwede kayo tay. Nanayate na. Day, pwede makig-istorya ko kanimo kadiyot. Saw na. Basig mo sa mo tagsaka kong dugo ha. Lang ko ka high blood taon. Kita Kaya high blood ako. Na-high blood ako. Kuan kining... Na-high blood pa ko. Ayaw, naitaw! Wa! Abi na kog na, Day, naunsam taon. Kaya malago taon. Naunsam. Gano'n mo kalma mo ko ha? Ngano? Kining musakam day ng dugo. Wa ko'y labot og busaka di. Karon malago yun pamina ba? Relax. Naunsam ka eh. Day, padang late ba? Ibalik ang panahon. Namuyab ko nimo. Imo gyap ko sugton day. Nga naman, aron makonsumisyon ko, maglabad ako ngo. Di na ko ngita kong lain. Unya, kanang mauna di. Balihon na to, be. Ikaw ko na, be. Ang kining masawa gyapon ko nimo day. Bisag maldita kay ka. Bisag yung ulata kay ka nako. Bisag pirmi lang ko nimo balikason. Ikaw pagyapon ang akong pangasawon. Kitag yung duha ang latid sa tadhana ba. Di man ko parehas di mo nga ang mga hangol, mangita gyapog lain. Hangol din na. Taka, ano kang tabi, ya? Kung sa ba di ay, ha? Di na hangol na yung naanak mong itaglain. Bisag, ibalik na to ang kagahapon. Mangita ka... Ayaw, naitaw! Wa lagi! Aw, abi na kog naitaw! Kulatahon to ko ni Mala karon. Kalma lang ko, day. Kay blood ba tao ni mo? Buot magay. Di man kaya takihon ako man. Ayaw, naitaw! Wa! Na! Aw, balik lang kog ma! Ay, yabag. Asa tong sundang, be? Asa tong sundang naglagot ko na? Pagpuyo, ay pagpuyo! Oo niya ako na problemahan sa akong asawa, Ate Pres, Bambina, palihog, uyawan ko at takihon ko ang ako asawa tao sa iblad. Kay dali kay masuko. Niya ako ipa-check up, di ra ba maminaw? Saan ni nako siya, Bam, Ate Pres, palihog, unsa may buhato na ko ani akong asawa. Tabagi ko ninyo, be, unsa man, kung kamoy pasultihon, digoy ni. Hello, Ate Pres! Good morning, Ate Pres! Bam! Good morning, Bam! Good morning! Domino! Good morning, Stalino! Sartupan sa to ang pinanggang Presidente Senior Citizen, Boy Prahinog. Sir, uy, murag ka ba, boy, prahinog ka Ang ilang ama, sa ang ko, isang anak mo ay kapitan, si di ba? Marvin Prahinog. Murag ko ana di boy prahinog sa mga prahinog diha. Ato na ang mga sukod po diha sa una. Murag. Salamat kay inyong tanan ug sa tanan at din. Kuya Alan!
alan, maayong balita. Kumuta sa imong giluto, Ate Jinjin. O ako gipari sa bago nga Don Pepe sa labat, Kuya Alan. Oh, di ba? O Don Pepe Coffee Native. Usa ka di- native, Kuya, katong mais? Oh, convenient. Naano sa laing na ang Don Pepe, Kuya Alan. Na. Dito kalimtan ang para sa mga bata. Don Pepe tablia kay taas ang energy. Happy, happy, happy. Permi ang mga bata. O niya, ugom-ugom sa Diamond Yema, OBM Special. Palit mo kay Crunchy ang Paulitos Macaroni Crunch og ang Tasty Fish Cracker. Palit na mo, ha? Palit mo nya ugom-ugom sa mga nang Paulitos Macaroni Crunch. Kanang OBM special og Diamond Yema special mo ni ugom-ugom mo na to ha mga bata. Samtang maglakaw-lakaw taw nya usap-usap sa tag Tasty Fish Cracker og Paulitos Macaroni Crunch. Og ang mga bata nga hilig kayo mga ilim nonon ayaw na mo inom anang mga juice utsa pa na. Inom mo og dun pipi tablia buntag sa iyo pa daw sa eskwelahan kay taas sa inyo energy. Happy kin mo. Happy mo sama sa pag-adto nyo sa Happy Mart Waluna kulong tabunok ug Mactan. Duna pay duna sa ras sulban pag krisis na to daya kay barato ang palito nun sa Happy Mart Waluna kulong tabunok ug Mactan. Ate Pres? Okay, ang sender na to karong adlaw. Dok kita to sinder to dro si Dodong Si Kuan? Michael Jackson. Ito to. Dro. Ha? Ikoy? Digoy. Digoy. Ah. Digoy di Digoy. Digoy, nya kinis Digoy Ate Pres. Ano sa problema Digoy? Problema taon si Digoy Ate Pres kay isuga sing asawa. Ha? Grabe. Singhagan na siya pirmi. Way kadlok. Doy? Oh. Hasta ging amahan ni Digoy, iyapay apilo. Nay nangayog-ayo, gukdom yung sundang. Balik sa akin. So, ita di asawa. Oy, dog, Digoy, matay. Ako dong, nambot lang, no? Mas maayo nga. Dili sa yung kuan ba, atom ng asawa, no? Pitula sana, dukla sana panagsama. Mauna. Ikaw may laki. Ano madlok man ka? Ay, tudlok, kadlok, ang dadad kag sundang. Basi gibuhatan niya, kay parandiron ka niya. Para madlok ka. Ulam sa tumbuyon ko niyang asawa. Tumboy-tumboy. Inigdungga ba na? Didi ka kasagang. O ginigdungga, bunali ka bilya. Simple na. Bitaw kay Andiron magaanag maayo. maandan man gud Maandan siya. man ka. Maluitan niya Ay, sus. Ay, lang palit og pistola kay mapriso ka. Tuwa lang yun. Suko lang. Bunalay mo kapilya. Ay, day, isog yun ka. Sabota. Kanay mo ha. Sundang. Ako kabilya lang. Kabilya lang imo. Inighata na. Bunali din ka mo. Tagak ng sundang na. Wag na imahin mo. Gamita ang uno sa kaning 12 pares. Ang uno may gamita. Uno primero, dos ikadua. Kay para arena igos daw. Kani ubaon ni uno Ate Pres. Uno ni. Kanya, ora pak inig uno ay nigbuhatan niya. Hapaki uno nya dos na yun. Now dire igoni mo sa may aping dapit. So maghimo pa tag numero 1. Pero uno dos ano man Ate Pres? Uno, dos, punag utso. 1, 2, 3. Uno, dos, tres, cuatro. Mao Ang ba? cinco, bunal sa kasay, 7, 8. Mora. Natin na number? By number na. Delikado lagi ito. Bunali nagbuuno dong, inihata nagtigbas, unuha. Ay lang himuag noibi dong, kay ari naman na sa tunga-tunga sa Ate Pres noibi. Nauna, pak, witik ba? Pinaos noibi, ayaw lang. Kana lang uno gamita, uno dos, kay para tagam na yung mga asawa. Bamo, sa'yo mo kasulti niya, kay makaos ako. Good morning. Arita sa Mateo 2. Okay? Mateo 2, versikulo 14. 14 ba? 13. Tulungan ba mo? Ari na ko na rin, kay mo ato ko nibin. Patulog ko balik. Okay. Mateo 2, Binakwa. verse 14. Okay? Maingon diri. Bangon dada ang bata. Okay. Usbon ha. Mateo 2, kapitulo 13. Bangon dada ang bata og ang iyang inahan pangagiw kamo ngadto sa Ehipto og pabilin hangtod nga papaulion ko kamo kay ang bata pangitao ni Herodes aron patyon. Ako ning gibasa ididikit ko ni sa mga bana parehan ni mo sir, no? Kay gimatod pa din sa Biblia nga kani si Senyor San Jose wa jud ka matikod nga nisulti ni bisag usa ka linya og basahon ng tibuok Biblia wa jud ka kakita nga tingog ni Senyor San Jose bisag usa ka linya pan gi-consider siya nga labing buutang bana sa tibuok kalibutan, no?
Ako nagibasa. Ako yung ipadayon sa unahan. Lucas 1, verse 38. Ari na sa ari na sa Bukas o no? Lucas 1, versikulo 38. Ano man? Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo. Mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Nya kini iyang ba asawa ba kitsa sugon ni. Og may biya ang anghel kaniya. Ako ning gibasa Gulyat, una na kong gibasa kung balikon kay waka kadulugan niya. Una, Mateo 2 verse 13. Bangon, dada ang bata og iyang inahan og pangagay og kamungadto sa Ehipto. Si Senyor San Jose nagisugos anghel. Si Senyor San Jose isibana, wala mo tingog bisag hutdon pa nimo basa ning Biblia nga mura kabaga sa kadangaw. Di ka kita nga tingog Senyor San Jose. Apan sa gi-consider nga the most obedient father. Pero nakatingog pa sa Zakarias, bam no? Dili mo to Jose. Senyor San Diba? Jose. Sa Jose, wa katingog. Pero sa Zakarias, mas nakatingog pang sa Jose. O lagay niya ka ng, ang umot pasabot, ako gikumpara magod ang batasan sa banag na sa atong suwat. Buutan kay rin banaha. Unya, nindiritso po ko diring Lucas, katong sa kang Lucas nga si Birhen Maria na sa nitingog nga, iningon nga, matuman unta ka na ako. Ako pong gibasa ang kinaya sa asawa. Karon, ang akong konklusyon is, kanang imong asawa, wa man tingali na mo masampalungi nagkausa sakto tong gingon lang Gulyat tong ni Priscilla. Kay naamang ko mga bana Gulyat nga moingon mubakyaw kuno sa ilang kusog kuwangon ra ang asawa kay babae. Babae man. Apan ug moingon kag kanang na ang patelalo mo ko sa aron mahigmata kay basig natuog siya sige lang sa minaldita bisag tumboy pa siya aw nga naman mag-iskrima sila tanaw kisay mapilde Lagi mag-iskrima lang sabot ay mo lang ang patilawon Tilawan. ug imong lingion po dito sa kanang pagdisiplina sa sikataw labi nag-ares mga anak may po dito Biblia ang bunal dili makamatay kun dili makaluwas Kana. Kana na ang ipakita ng imong pagkabana. Ayaw po naman sa hilab na eksakto yung ibuhat. Pero dili na eksakto yung ibuhat, badlungag yun. Badlungag yun kay hasagod ng imong papa, kanya ugangan serbe. Apilong ko niya sampalong. Tagbason ko nung magkalison. Ayaw. Kay way kalinaw imong panimay. Apan ug moingon kay biyaan imong asawa, kinasalba ka mo? Kinasal ko sila ba mo? Mabay pati ayong hindi kinasal. Kinasalba sila. Huwag imong biyaan mo problema kag asang yung mga auto. Kini ato ang mga problema diri ba mga kuan puros guni kinasal. Okay. Sige, di ba? Salamat kayo sa pagpalagan at tuntuluman niyo. Kung ako ang pasultihon.